total maubo ko. Lunes na ako gilantan. Ako nagtakig. Siguro resulta ni sa tulog ka gabi nga ako'y tulog. Kana bang mahadlok ka sa kamatayon, niya mukalit lang linog, away mo dyan, ang imahinasyon ako nga mo, tumpag na yung mga building karaan, niya matabunan ka. Kung sa buti na andam, ambot sa kaninyo nga, kana bang abli sa pagdawat sa kamatayon panahon sa linog. Doha gabi, iwa ko'y katog, muna nagkabuntag, yung kabuntag, maligo, muna yung resulta. Kana bang ang Ebanghelyo karon may tungod sa paghimaraot. Pag-alaot karon ninyo mga Parisiyo, kamo sa magtudlo sa balaod, alaot kamo. Tungod kay they are very much concerned of the external. Sabi na sa mga display of religious kanang rituals. Muna ang mga Parisiyo. Muna bingon si sa time the gospel sa nung siya nga, kung ang inyong pagtuman sa balaod, sama sa buhat sa mga Parisiyo, magtutudo sa balaod, na dili ka mahilangit. Kaya kung sabay naada sa pagtuman, tungod kay ang ilang nga ipakita kung sa mana sa gawas makitaan. Kaya pag mingon si Jesus nga, karunin nun kamo, sa gawas, limpyo kamo, pero sulod, naadiha ang kangilad. Kabito na nga, kanang sa we look healthy, we look apparently we look presentable to other people, pero deep inside kung sa ang itsura sa atong inner disposition ay pwede naman nga mahimot nga halangdon at tuwangan sa mga tao, pero deep inside na ang kahadlok na diha ang way kalinaw. Mamitaw ng suwat ni San Pablo at sa Roma nga ingon siya pantuson o sakiton ang tanan nagbuhat og dautan. Aparatagan sa Dios ug himaya ug dungog kalinaw ang nagbuhat og maayo. Kanabang sa atong adlaw-adlaw nga buhat ang lakaw na paglambigit sa mga tao. Namara magbalipayon ta, pero kung ito na itong isyu sa ilawom sa atong kasing-kasing manggawas diha ang anger. Ano man, kamao ta mo tabon sa ato mga isyo, pero kada sulayan na siya panahon na ikaw matrigger sa imong unsa ang sulod sa imong kiladman mo diha. So pasabot nga kung kita atubangan sa mga tao, nindot ang atong pamarog, nindot ang atong pakita, wala pasabot ka muusab na ang what is inside of us. Ang gusto ni Jesus nga unsa may atong nasa kiladman mo sa atong pakita kanang consistent kita sa atong unsa ang nasulod sa kasing-kasing o unsa ang atong iparehag. Pero kita ang mga tao maabtik pa ta mo kanang mutabon sa atong mga kinahanglan busa katawa ta sa ang pakita mamalipayon ta, pero deep inside na ang kahadlok tungod kay kulang kita sa pag-ampo. Kanabang normal na mahadlok ta. Pero kining mga katalagman nga nasa atong kinabuhi karon, sakit ba o natural calamities, kini ang mensahe sa Ginoo nga kuhito na ato kasing-kasing unsa namang iyong pagtuo. Basig natay ato sa mga gitaguan ng mga sala nga nabuhat nga kinahanglan mangandam ta. Kaya atong purpose na nga maluwas ang atong lawas, pero atong kalag di maluwas. Una nga panahon sa katalagman dahil na kain nato ang paglito kong Ginoo. Pero sa panahon nga way katalagman, nagpadayon kita, malipayon kita, nagpadayon sa atong mga buhat nga dili makapaymot sa Ginoo. So mo sa ang atong sa ulog karon sa piyesta ni Santa Teresa sa Avila, Reformes simbahan together with St. John of the Cross sa Carmelita nga kapunungan sa mga religyoso-religyosa. Ngayon nga atong kalingon sa muhaom unsa man ang ipangayo sa Dios kanato
nga mahimo kitang consistent sa atong pagtuo, sa atong gibuhat, o atong gisulti.